Sa mga otoridad ang mobalor sa 150,000 pesos sa gituang Shabu sa duha ka managlahing anti-illegal drug operation niadtong Nobyembre 25, 2025. Pasado alas 11:20 sa buntag, nagpahigay og paybas operasyon ang kapulisan sa barangay Tambakan, Iligan City nga niresulta sa pagkasikop ni alias Adi, 32 anyos, jobless, bagong gilang nga street level individual o residente sa nesgutang lugar. Pa impormasyon na sayran nga si alias Adi o ang iyang live-in partner kanhin nalambigit sa money lending una pa ni balhin sa pagpamaligya og shabu. Nakuha gikan sa suspek ang 25 gramo sa gidudahang shabu nga mo kantidad og 170,000 pesos. Samtang mga alas 3:58 sa hapon, laing bypass operation ang gilusad sa Makabalan, Cagayan de Oro City nga niresulta sa pagkasikop ni alias Nabawi, 27 anyos og live-in partner nini nga si alias Mi, 22 anyos. Base sa report nga si alias Dave kingong tukay na nga tigamitan og druga, nasakmit sa mga suspek ang gidudang shabu nga motimbang sa 100 gramos o kantidad sa 680,000 pesos. Ang mga dinakpan na sa kaniya sa kapulisan o susamang pasakan sa kasong paglapas sa Republic Act 9165 o pagpayuhot sa ginadiling druga. Mga katropa, aron makalikay ta sa sakit nga dala sa pangit nga panahon, tumar perme sa mga pod supplements nga gama sa Histo Health Incorporated, labi na ang Premium D3 Soft Gel Capsule alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa katropang Michael Carato Ricabo, ex FM News.